daghan nato ang moingon, dili na kinahanglan ang relihiyon aron maluwas. Unsa ray buhaton, maayo lang kag binuhatan, luwas na ka. Pag moingon po ng mga protestante, dili na kinahanglan ang maayo binuhatan. Tuo lang, luwas na ka. Well, in fact, the father of Protestantism, si Martin Luther, no? Sa iyang mga thesis kay gipagawas, usa sa mga gisulti ni Martin Luther nga nag-ingon, bisan pa og makapatay kag makapila sa usa ka adlaw, dili na makawa sa kaluwasan nga imong giangkon. Diha mo gawas ang gitawag nilang usas. Unsa man ning usas? Kadungog naman ni usas, matod pa nila, once save, always save. Kung naluwas na gani ka, perminti na kang maluwas, di na namawa ang kaluwasan. Pero dili na mao'y gitudlo ni Kristo, mao ni kinahanglan natong hisayran. Dili pwede pagtuo lang, kinahanglan ang pagtuo o ang maayo nga binuhatan. Usa ka higayon ni ana, nahitabo ang usa ka kusog kayo nga bagyo. Bagyong Odette ba to? No? Usa ka bagyo. Di na dunay usa ka tawo nga matuuhon, dili katoliko. Tungod sa kataas na sa baha, nisaka sa ilang balay, dito sa rooftop sa ilang balay, nagkataas pag yun ang baha. Sige po, Lord, kay nag-ingon ka man sa kasulatan, nga ang musakpit sa imong ngalan, imong pagaluwason, busa Lord, luwasa ako. Diha-diha mga igsuon, adunay ni abot nga helikopter ni rescue. Gitawag siya, sakay diri sir, kay maanod ka sa baha kung dili ka mo sakay. Kabaw mo siya gibuhat, dili ko, kay ang Ginoo may muluwas nako. Wala siya mo sakay sa mga helikopter. Gipugo siya, wag yun siya, nibiya ang helikopter. Doon na kayo ang tubig, tagahawak na dito sa rooftop. Grabe na yung kabuga na sa tubig yun, no? Nagtagadagan na gud ang speedboat. Yes ko, no? Kaya maka-imagine mo sa San Andreas, no? Mga salida, yung speedboat na nagtagadagan. Unya gyud sa Lord, nagingon ka nga ang musapit sa imong ngalan, imong pagaluwason, mo nang luwas ako. Niabot na po ang lain nga rescuer nagsakay og speedboat ni ingon, dali diri sir, sakay diri, kay mamatay ka diha. Ningon sa dili ko, kay ang Ginoo may muluwas nako. Nituo ko sa Ginoo nga iya kong luwason. Tuod man pila ra istorya mga igsuon, ang maong tawo namatay, nalumos. Unya dito nagatubang na sila sa Ginoo, ingon siya, Lord, ingon ka kung sampit sa imongan, kung mudangop nimo imong luwason, imong malayong ipasagdan nga mamatay. Niya mo na Ginoo, sus kung pwede palang manukol, hagbay na tikang gitukol. Kaduha ko nagpadani mo og sakyanan aron kaluwason, pero wa ka mo tuo, no? Sige ra ka sampit-sampit, pero wa ka nituo sa wong ipada, no? Sa may pasabot na mga ison, in short ana, nga ang Ginoo dili sa tanang higayon nga gusto ka nga siya mismo mo'y mangunay. Ang Dios mo gamit og mga instrumento. Mo na nga ang kaluwasan mga igsoon, kung magisgot ta kaluwasan objectively, may kong objectively gitapos na ni Kristo, giluwas na kita ni Kristo, gihatagan kita kaluwasan, gitanyag ni Kristo ang kaluwasan, pinaagi sa iyang pagpakamatay dito sa cross. Pero kinahanglan nga ang tao mo kooperar usab. Kini gitawag na tuog subjectively. Mo kooperar ta. Ano man, kay kung ang kaluwasan nga gitanyag ni Kristo dito sa cross, automatic pa to nga madangat nato, dili na unta magisgot si Kristo og imperno. Wala na untay maimperno kay tanan maluwas naman di ay. No? Gikinahanglan ang ato ang kooperasyon. Di ba? So, unsa man ang pasihanan sa ato mga igsuon nga nung moingon man sila nga faith alone. Pagtuo lang luwas na. Ilang gamiton ang sulat ni San Pablo diya sa Efeso 2:8. For by grace you have been saved through faith. No? Kay pinaagi sa grasya na luwas kamo tungod sa pagtuo. Diya sa ribi nagingon, dili kini inyong mga buhat, busa walay makapasikarbo niini. Unsay conclusion sa usa ka pastor? Di ba brother? Unsay giingon? Pinaagi sa pagtuo. Dili ni inyong buhat. Unya nganong gusto pa man mo magbuhat-buhat? Nga,
Ang kaluwasan gitanyag naman ni Kristo mo mangani diya sa San Juan 3:16 nga nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life." Ang motuo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Maingon sila, wa gyud giingon diha nga ang motuo unya magbuhat. Unsa giingon? Ang motuo makabaton og kinabuhing dayon. Ang pangutana, husto ba ang ilang pagsabot? Husto dili? Dili. Nga naman, atong ipasabot ni gamay, no? Ang paghiskot niya sa Efeso 2:8 mga igsoon niya pinaagi sa grasya na luwas kamo grasya maoy nakapaluwas na to pinaagi sa pagtuo. Unsa man ning grasya o diin man nato nakuha ning grasya ha. Iatras na nimo gamay Efeso 2:5 nakuha kini nato ning grasya diha sa panahon niya kita gibunyagan. Kaysa diha nga gibunyagan diha ita mga igsoon nakabaton kita og kaluwasan. Ang sugo ni Kristo diha sa Marcos 16:16 niingon si Kristo sa iyang mga apostoles, "Isangyaw ang akong giwali kaninyo ug ang motuo ug magpabunyag maluwas." Wa mo ingon si Kristo ang motuo lamang maluwas, kundi ang motuo ug magpabunyag maluwas. Sa ato pa, pagtuo plus baptism equals salvation. No, mo na sa unang Pedro 3:21 ingon nga ang tubig sa panahon ni Noe nagaluwas ka nato, mausap kini ang bunyag nga atong nadawat karon nga nagaluwas ka nato. Sa ato pa mga igsoon kini bunyag makaluwas, dili lang di ay pagtuo lamang. Unya kining San Juan 3:16 mga igsoon ngayon ang motuo makabaton o kinabuhing dayon. Believe matod pa sa mga nagtuon sa balaang kasulatan, the word believe in the Bible, that is a fragrant, no, o pregnant nga word. Sa masabot og pregnant, buntis, meaning adunay kalambigitan, adunay gikungkong, adunay lain nga kahulugan. Dili lamang simple nga nituo, kundi matod pa the belief nga gihisgutan diha ang iyang antonyms. Unsay antonyms iyang kasalungat is gitawag og disobedience. Meaning, ang tinuod nga nituo kinahanglan nga magbuhat sa sugo ni Kristo. Mao na si Kristo miingon, paliw salamat ibra na. Si Kristo miingon diya sa San Juan 14:15, ang nahigugma kanako magtuman sa akong sugo. Unsa kuno? Ang tinuod nga nahigugma ni Kristo dili lang kay mutuo lamang, kundi nagatuman sa iyang mga kasuguan. Mo na nga kung moingon kang nahigugma ka sa imong ginikanan, unya og suguon ka may imong paglamba-lamba dayon, di ka tinuod nga nahigugma sa imong ginikanan. Kaya ang tinuod nga nahigugma mutuman sa sugo. Pero sir, dili ba importante ang pagtuo? Ang pagtuo mga igsoon importante. Ha, take note ha? Ang pagtuo importante. Nga naman, kay sa Hebrohanon 11:6, kay walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Apan dili pagtuo lamang, no? Dili pagtuo lamang, kundi kining maong pagtuuha kinahanglang nagabuhat, no? Sumala sa Galacia 5:6. Ang pagtuo nga nagabuhat subay sa gugma. Sa ato pa, yes, importante ang pagtuo, pero dili pagtuo lamang, kundi ang pagtuo nga nagabuhat subay sa gugma. Mao magani nga si San Pablo sa iyang wali ngadto sa Korinto, diya sa unang Korinto 13:13, uno ngadto sa 13, nagisgot man ni siya og gugma. Niingon si San Pablo, bisan og ako adunay pagtuo nga makapasibog sa bukid. Imagine na, grabe na nga pagtuo. Bisan ako adunay pagtuo nga makapasibog sa bukid. Apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Kita
Kung naatay giingon nga naatay pagtuo, pero kung kining atong pagtuo walay gugma, wala gihapoy kapos lanan. So unsa importante? Ang imong pagtuo nga nagabuhat. Mo na si Santiago nagwali diya sa Santiago 2:14 ngadto sa 26. Taas-taas ni nga ko ano? Imo na basahon nindot kinabasahon. Santiago 2:14 ngadto sa 16 ningon si Santiago, ingon nga patay ang lawas nga walay espiritu, patay usab ang pagtuo nga walay buhat. So ang pagtuo di ay nga walay buhat, patay. Mo nang aron mabuhi ang imong pagtuo, kinahanglan ka nga magbuhat. Unsa may buhaton? Buhaton nimo unsa ang gisugo sa Ginoo. Mo nang sa kung imo ning tiwas ang babasa sa Santiago 2:14 man na, mo na ka sa 15 niingon si Santiago 16 ngadto sa 17 niingon siya, kung adunay usa ka tawo nga moingon aduna ako'y pagtuo apan wala siya'y buhat, makaluwas ba niya ang maong pagtuo? Niingon Santiago, dili gayon. No? Si Santiago na mismo may nitubag, dili gayon. Nga iyang gihatag ng usa ka pananglit. Pananglit adunay usa ka tawo nga gigutom o walay bisti. Magpulos bang inyong pag-ingon, panalanginan unta kamo sa Dios, makakaon unta mo daghan o makabisti og nindot kung dili ninyo siya hatagan sa iyang gikinahanglan? Dili kayo, di ba? Mo nang sa 20 Santiago 2:20, 19. Ari ka sa 19 ngadto sa 20. Ngingon si San Pablo, Santiago, nagtuo ka ba nga adunay usa ka Dios? Husto ka na, apan ang yawa nagtuo usab o nagkurog. No? So ang yawa, kung atong sakyan ang argumento sa mga protestante nga pagtuo lamang maluwas ang tao, lakmit nga ang yawa maluwas usab. Nga naman, kay mismo ang yawa nagatuo usab. Nagkurog pag yun. No? Mao na si Santiago mingon diya sa 20, buang-buang kinahanglan pa ba kang saysayan nga ang pagtuo nga walay binuhatan, walay kapuslanan? Sa ato pa ang importante di ay pagtuo nga adunay binuhatan. Sa 24 Santiago 2:24, ako na gibuak-buak, no? Santiago 2:24 mingon si Santiago, kay ang tao matarungon pinaagi sa iyang mga buhat o dili sa pagtuo lamang, no? Ang tao kuno matarungon dili sa pagtuo lamang kun dili diha usab sa mga maayong buhat. Mo na nga importante di ay kaayo ang maayong buhat, no? Importante kaayo ang maayong buhat. Unya usaon man nato, no? Usaon man nato aron ta makabuhat og maayo. Of course, musunod ta sa mga kalagdaan sa simbahan. Kaya at the end of the day, kung sa giingon sa Ginoo, ang tao inhuman ta mamatay diya sa Hebrehanon 9:27, ang tao mamatay makausa, unya mo atubang siya didto sa hukmanan sa Dios. Ug ang tao sa diha nga mamatay siya mo atubang siya sa hukmanan sa Dios, ang Dios dili mo tan-aw kun unsa kadako ang imong pagtuo. Kun dili unsa man ang basihanan sa Ginoo aron kahukman, sumala sa 2 Korinto 5:10, kay ang matag usa makadawat og ganti pinaagi sa iyang mga buhat. Sa ato palay ang buhat maoy basihanan. Diya sa Roma 2:6, ang matag usa gantihan sumala sa iyang binuhatan. Roma 2:6. Sa ato pa klaro kayo, no? Nga ang matag usa di ay nato, kung magbuhat ka og maayo adunay ganti. Kung magbuhat ka dautan aduna poy silot. So klaro kayo, no? Ang paghukom sa Ginoo ipaagi kung unsa ang imong nahimo diri sa kalibutan. Mao nang sa Mateo, ari ta suwat, no? Diya sa Mateo 25. Mateo 25:36 ngadto sa 46 sa may giskutan diha nahitabo ang Mateo, ang nahitabo niya sa Mateo 25:36 ngadto sa 46 ang gitawag nato og final judgment. Inighuman nga ang tao mga matay inigtapo sa kalibutan, ang Dios sa hustisya mupakita uban sa iyang mga anghel unya lainon niya sa duha ka bahin ang mga tao. Ang uban diri sa tuo,
ang uban diri sa wala. Unsa may gingan diri sa tuo? Yang ginganlan ang mga karnero diri sa tuo, ang mga kanding dinhi sa wala. Unya mo ingon siya niining adlaw, ari kamo sa akong tuo, kay gigutom ako, inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Nabilanggo ako, inyo akong giduaw. Hubo ako, inyo akong gibistihan. Unya ang mga tao sa iyang tuo ng utana, Ginoo, kanus ka manamo nakit-an nga gigutom. Kanus ka manamo nakit-an nga giuhaw. Kanus ka manamo nakit-an nga nabilanggo nagmasakiton. Naingon si Kristo, ang butang nga inyong gibuhat sa labing ubos ninyo nga igsuon, gibuhat usab ninyo diri kanako. Unsa man ina diri katong mga gipamention nato, pagpakaon sa gigutom, pagpainom sa giuhaw, pagbisti sa hubo, pagbisita sa mga nagmasakiton o sa mga nabilanggo, paglubong sa minatay, unsa may tawagan ni sa simbahan? Gitawag kini sa simbahan og mga corporal works of mercy, mga buhat sa kaluoy. Unya miingon sa diri sa iyang wala, kamong mga naa sa wala, kamong mga kanding, adto kamo sa walay katapusan nya kalayo, kay gigutom ako, wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, wala ako ninyo paimna. Nangutana gyapon ang mga tawo nga naa sa wala, Ginoo, kanus ka man namo nakit-an nya gigutom ug iuhaw. The same ang tubag ni Kristo. Unsay inyong gibuhat sa labing ubos, gibuhat usab ninyo kanako. Mo na nga mga isuod kining kumagisgot ang kaluwasan, nagpahinumdum po ni sa ato ang mga pinuhatan mismo. Kini bang mga corporal works of mercy ato ba po ning nabuhat? Basin bayaon niya samtang naglakaw kas kalsada, adunay gigutom nga labing kapobre kayo nga bata nangayo nimo pagkaon. No? Nakahatag ba ka? Nakapakaon ba ka? Nakasuway na mo yun, ana? Ha? Na ay giuhaw. O ka na imong pagsimple nga pagbisita ngadto sa mga tao nga nagmasakiton. Dako kay nang account na ngadto sa Ginoo. Ang punto na ko mga igsoon, klaro kaayo nga aduna gyud ay pagbuhat. O dili lang ganos ara makamagbuhat. Karon ra ba taman? Ha? Hatod karon ra ba na atong pagbuhat? Dili. Di kinahanglan tanga mo, unsa man? Kinahanglan tanga mo lahutay. Unsay mo lahutay? We need to persevere, no? Kinahanglan tanga mo lahutay kay sumala sa Mateo 24:13, ang mulahutay maluwas. Usahay sa itong papangalagad, ako na po inakbit gamay kay sa itong ebanghelyo ganiha, gipaklaro man ni Kristo nga ang anak sa tao mianhi sa kalibutan aron sa pag-alagad o dili aron alagaran, di ba? Ako lang po ipaklaro nga sa atong pagpangalagad, nangalagad ta ni sud kag CFD, ni sud kag CYM, ni sud ka og lay minister, ni sud ka og katikista, ni sud ka og kining Lordesian, o unsa pa na nga mga organisasyon nga imong gisudlan diha sa simbahan. Usa ra gyud ang rason ni ana. Unsay rason? Kaluwasan. Because we are aiming for salvation. Ang pangutana sa kadaghan nga imong gisudlan, nilahutay ba ka? No? Maunay dako nga pangutana diha, nilahutay ba ka? Nindot kay itong gi-share ni Brad John ganiha, no? Kung wala ma-appreciate ang imong effort diha sa papangalagad sa simbahan unya, ni undang kadayon, wa ka kalahutay. Meaning, di ka makadawat sa ganti nga gitagana unta ni Kristo para nimo. Of course, sa atong pagpangalagad, kung magisgot og kaluwasan, di kinahanglan usab ang pagpanton sa atong kaugalingon. Mao na nga sa sulat ni San Pablo sa unang Korinto 9:27. Unsa may giingon ni San Pablo, akong basahon diri sa Bible aron mas klaro ang words nga gigamit, no? Unang Korinto 9:27. Paminawaw kayo ha, aron ninyong makuha ang punto gyud. Unang Korinto 9:27, giingon ni San Pablo, gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini
aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Gimanso, meaning gidisiplina ni San Pablo ang iyang lawas aron dili siya kahinganlan. Mo nang kita po mga Katoliko aduna na pagdisiplina. Mao man gani sa karon nga length gipahinumduman ta sa pagdisiplina sa atong lawas. Sa pagdisiplina natay gitawag og abstinence o fasting. Nga pangutana pila na ka Domingo, pila na ka Biyernes ang nilabay. So good pagkatong Miyerkules sa Badles. Ha? Pila na ka Miyerkules? Mga 4 na tingali ka at 3, 2 ka Miyerkules na ang nilabay. Pangutana, nagdisiplina ba mo sa inyong lawas? Nikaon ba mo? Naglikay ba mo o karne? Kunya tingali mga isuon kung magisgot ang kaluwasan, uban ninyo umingon niya, posible ka ni nako nga aduna man ko'y bati kayo nga kagahapon. No? Laang tayo usahin na, no? Atong gamiton ang sulat ni San Pablo diya sa Filipos 3:12 ngadto sa 14. Ako basahon na gyud mo diri, Filipos 3:12 ngadto sa 14 ningon sa Pablo, wala ko magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Ang ipasabot ni San Pablo kaluwasan. Kaya na alagi uban nga ni balhin lag relihiyon yang ko nagluwas na, no? Pero ang gisiwali ni San Pablo, ningon sa Pablo, wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini o nahingpit na ako. O sa iyang gibuhat, nagpadayon ako sa pagpaningkamot. No? Nagpadayon sa pagpaningkamot. Sama na to, nagpadayon ta sa pagpaningkamot sa pagkabuot ni ini kay ako, iya naman ni Kristo Jesus. Pag 13, hinunua mga isuon, wala gayud ako magunahuna nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang akong gihimo mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pagkalimot sa nangagi mo na nga nahimo man tang masalaypon kaniadto unsa gingon ni sa Pablo, pagpaningkamot sa pagkabuot sa dag-anan. Wa man taniingon nga nakabuot na nato. Kini nga maong bersikulo magamit ni nato sa mga tawo nga nag-claim nga luwas na sila 100%, no? Samtang napata sa downloads nining kalibutan mga isuon, naningkamot kita sama ni San Pablo. Mao ni San Pablo midugang sa pag-ingon sa unang Korinto 4 versikulo 4. Unang Korinto 4:4 ningon sa Pablo, hinlo ang akong konsensya. Apan wala kini magpasabot nga wala ako'y sala. Dios nga gyud ang makahukom kanako. Mao pud kini kita, no? Kung pangutan-on tag, brother, naluwas na ba ka? Ang atong tubag, giluwas na kita ni Kristo. Og naluwas kita diha sa bunyag, og naningkamot pa kita sa pag-maintain sa maong kaluwasan. No? We are still hoping for the salvation. Kay dinhi sa kalibutan, ang Dios ra gyud may makahukom sa ato ang konsensya. Mao na sa Pablo nag-ingon diha sa unang Korinto 13 versikulo 13. Kay kining tulo, mao man ang theological virtues nga ato ang gitun-an kanunay, no? Matag manyanita na to ato ning gi-mention kanunay. Ang tulo, pagtuo, paglaom, o paghigugma. O ang labaw ni ini mao ang paghigugma. No, mao na si Kristo niingon San Mateo City 21 ngadto sa 23. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Unsay kabubuton sa amahan? Nga motuo kita sa anak. Ug unsay kabubuton sa anak? Nga motuo kita sa iyang gipadala. Kay sa Lucas 10:16, Lucas 10:16,
Nagiingon si Kristo, ang nagadawat kaninyo, nagadawat usab kanako, apan ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway usab kanako, ug ang nagsalikway kanako, nagsalikway usab sa nagpadala kanako nga mao ang Amahan. In short, kung maghisgot ang kaluwasan mga igsoon, atong ihatag kining gitawag og 7 kaang-ang. The 7, asa na magsuwat ani? Ito na. Salamat kayo, dong, board member, no? Atong ihatag ang 7 kaang-ang mga igsoon alang sa kaluwasan o unta ato ning puy-an, no? Ato ning imanan. Una, kinahanglan ang pagtuo, no? Hebrehanon 11:6, kinahanglan ang pagtuo. Lisod. Why pagtuo? Lisod pod, no? Ikaduha, human sa pagtuo, mas may itong kinahanglan. Kinahanglan ang paghinulsol. Paghinulsol, no? Diya sa 2 Korinto City, yes, ang tinuod nga paghinulsol mosangpot ngadto sa kaluwasan. Ikatulo, human ang paghinulsol, kinahanglan ang pagpasakop sa matuod nga simbahan, no? True church. Kinahanglan ang pagpasakop sa matuod nga simbahan mo na sa unang Timoteo 5:23, no? Si Kristo mismo mao'y magaluwas sa iyang simbahan. Ikaupat, pagtuo, paghinulsol, o niya pagpasakop sa simbahan. Aside ani, kinahanglan po nato ang sangyaw, no? Mo nang nisud mo og CFD kay gusto tanga mo sangyaw. Diya sa unang Timoteo 4:16 nga nagingon nga maningkamot kita sa pagsangyaw aron maluwas nato ang atong kaugalingon, lakip ang namati kanato. Ikalima, pagtuo, paghinulsol, pagpasakop sa simbahan, pagsangyaw, gikinahanglan po nato ang paglatutay, no? Kato na ang gatay nga verse diri, no? Mateo 24:13 na po na sa Mateo 10:22, no? Nga ikaunom, of course, sa kaluwasan, kinahanglan po na bunyag, no? Kay maghatag man ni kaluwasan. Ako naghatag ganiha unang Pedro 3:21. Kinahanglan po na bunyag. Unya, ikapito, kinahanglan ang constant, no? Nga pagdawat ni Kristo sa iyang lawas o dugo diya sa santos nga Eucharistia. Kalawat or simba kay sumala sa San Juan 6:53 ngadto sa 54 nga nagingon, ang mukaon sa akong unod o moinom sa akong dugo makabaton o kinabuhi. Dahil mga pipila lang ni, no? Mga pipila lang atong kinahanglan natong batunan aron sa pag-angkon sa kaluwasan. At the end, dili ikaw ang mahukom sa imong kagalingon, kundi ang Dios nga nagtan-aw kung unsa ang naa sa imuhang kasing. Mana sa unang Samuel 17:6, ang tao naglantaw sa unsa ang iyang physical appearance, pero ang Ginoo nagtan-aw kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao, no? So muna atong hinumduman mga igsoon, kung maghisgot ta kaluwasan na binakaron nga naa ta sa Lent season, so nagingon kaganiha nindot ni nga mamalandong ta, no? Si Kristo nagpakamatay sa krus, ato unta ning hatagan og dakong bili, no? Pinaagi sa pag-usab sa atong kaugalingon, sa pagdawat ni Kristo ug sa pagpuyo diha sa kinabuhi nga matarong, no? So ang challenge naa nato, no? Naa nato ang challenge kung willing bata, no? Willing bata
nga mupas-an uban ni Kristo sa iyang cross, no? So dili na tingali ko taman mga igsoon, mayong gabi natong tanan. Daghang salamat.